Subay sa nagkaduol nga ikaduhang State of the Nation Address konsona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. karong umaabot nga Lunes, Hulyo 24, gihulagway sa mga grupo sa mga mamumuo dinhi sa Subo nga palpak ang unang tuig sa Administrasyong Marcos Jr. Sa gipahigayong press conference kon Cebu United People's Sona karong adlaw, Hulyo 21, mipadayag ang mga representante gikan sa nagkalain-laing labor groups sa ilang mga yangungo kabahin sa padayong pagkaylap sa privatisasyon sa mga serbisyo o kontraktualisasyon sa mga mamumuo. Particular diri sa Cebu, siguro nakabalita mo nga naay gitaktak na sad nga 4,000 kapit nga trabahante sa MEPSA. Third wave na ni. Sugod ng nilingkod si Bongbong ay third wave na dinaktakay sa MEPSA. Mahungang resulta na jud ang palpak na economic paradigm ng gobyerno nato. Gipadangat sad sa mga grupo ang padayong mga suliran sa nasud sama sa pagsaka sa pletihan, palaliton ug mga serbisyo. Gibasol sab nila ang gobyerno sa padayong paggamit og dirty energy sama sa carbon bisan pa man ug adunay mas baratong alternatibo niini. Barato na karon ang renewable. Nganong ang atong source na kuryente ipadayon man nato ang coal nga ugaw unya mahal na sa kalibutan karon ang presyo. Nganong gi-promote man lang gihapon nato ang mga dirty energy. Mao man ni supposedly ang mutabang sa ato para mo barato ang bayaran sa kuryente sa mga tao. Sa Cebu, mubayad tao 17 pesos per kilowatt hour. Ang mga taga Manila, mubayad og 11 pesos per kilowatt hour. Ug dito ka nagpuyo sa Bugo, 22 pesos per kilowatt hour imong ibayad. Now, unsa may problema karon sa mga tao? Kaya pa ba nila mabuhi nga disente? Dugang nila, kuwang ang pagtagad nga gihatag sa presidente sa kahimtang sa mga magtutudlo nga padayong naghuwat sa ilang gipangayong aumento sa sweldo. Amat-amat na og kadaghan ang gipangsangat nga House Bill ug naapoy counterpart Senate Bill. So magpili sila ni ana. Ang importante nga matagaan og igong kasulbaran ang kakuwang sa sweldo, kakuwang sa benepisyo sa mga magtutudlo. Daghang salamat. Bisan pa man og gisunod ni Marcos ang tambag sa International Labor Organization nga magtukod og labor body aron masulbad ang problemang nasinati sa mga mamumuo, dili sila kumbinsido niini labi na nga walay saktong representasyon ang maong labor groups. Kay magtukod daw siya og executive body, committee for labor nga ang composition walay appeal ang labor. Ang appeal kay naa ang DOLE, na ang Executive Secretary sa Presidente, na ang National Security Council, na ang AFP, na ang PNP. Pero para sa usa ka grupo nga mag-investigate para sa pagpanilipot sa freedom of association sa mga mamumuo, wala man lay labor representative. Dakong kabuang ni murag giilad ang mamumuo. Matud pa, angayan ra nga paninglan si Marcos Jr. sa iyang mga saad, hilabi na nga kapin 30 ka milyon ka mga botante ang nisalig niya sa niaging eleksyon. Kami paminahan ang unity apan wala man tay labot. Wala man nagpaubos sa presyo sa bugas ug sa uban pa mga palaliton. Wala gyud nakakaubos sa bayranan sa kuryente ug sa bayranon sa tubig. Adlog gid kay mi every end of the month. Gawas sa pagpasaka sa sweldo sa mga mamumuo, gisugyot sad sa maong mga grupo ang pagpatunhay sa soberanya sa nasod ug ang pagsupak sa mandatory ROTC o campus militarization. Kini si Diana Velasquez, UPCOM intern alang sa MyTV Cebu.